Dayali diri, sabak kadibi, sabak dadibi, sabak kadibi. Nus apa man guro mula ka ning bayhana? Tatula. Pero silang. At nganti ka kung kanos aka mula ka para makakuha sa mga sinina dira sa sulod ba? Tatula eh. Kanos apa man guro na mo? Lah. Ning lakaw na. Uy, kenapa kau? Kau balik. Uy. Tu ana ning balik na. Nagkuha ra guro to sa iyang jacket ba? To ana, karon ka. Makalugar na ko ani karon ba? To ana, kalakaw na. Makalugar na ko ani kuha og sinina ba? Sa wakas, nakailis na ko og sinina. Panahon na pud siguro nga gamito na ko nga akong alas. Tan-aon ta, baby girl. Kung dili baka makapasaylo sa ako Hello? Yes. This is Boss Anthony. Paliho kog deliver karon sa katong item akong gina-order ha. Asap. Sige. Tan-aon ta, baby girl. Kung dili baka muda ko og pilangkad sa ako karon. Dugay-dugay pa siguro tong mauli tong bayhana. Murag tama-tama ra pod nga igong maabot tong akong gina-order karon ba. Ingon ani nga mangayog sore si Boss Anthony. Kaya nga ipahumani. Uy, tama daliara sa delivery Dra dong. Dong, nihog lang ko dire ibutang ang mga plywood dong ha. Tapos dito ra pod ibutang ang mga sin ha. Dong, pas palihog dong kita si maabtan ta karon sa akong engineer. Patay magugda na sa kuaning sundan dong. Tan-aon ta. Ug dili ba ta ma-okay? Naanay pangbungbong, naanay pangsalog. Tapos ni anay para atop. Tan-aon ta, baby girl. Kung dili ba ka makapasaylo sa kuha. Sore gani ni. Uy, asa naman mo? Ato na mo. Sige ha, salamat ha. Tawagan ako ang panday karon be para mapataon ako ni. Hello ya. Oh. Need na ko imong serbisyo karon asap. Na ako ipatao dire. Sa balay ba? Sige ha, paabot ko ha. Pagdali ya. Kay basig maabdan ko sa kumandir ya. Sore ra ba niya? Punal! Duk ya! Kanaya! Bukan tamannya! Kanaya! Pas-pasin na ya! Duk ang tamannya! Kedali-daliin na ya! Kipasin maabtan ko karon niya ba? Di gani maghinos ng spray kaya! Mabukod naman itong sundan niya! Ya! Unya na lang guro ni Tiwason ba kay no? Hapit alas 12, maabtan ko ato ba? Baliki lang niyo ugma di. Dagan ba ani?
salga na. Kinsa may nagkuan ani? Uy, naapay para sa atop. Wala pa man ni ganina. Na ako sulod. Sorry, day ali diri sabak daddy. Ay kung ina nga naa siya diri sa sulod. Dayali diri sabak kadibi sabak kadibi sabak kadibi dayali diri sabak kadibi sabak kadibi sabak kadibi dayali diri sabak kadibi sabak kadibi Antuni unsa man imo kalaki? sabak kadibi. Sorry. Sorry. Ikaw nagpakuan ani mga materialis? Oo. Ako siyempre. Nganong gapalit-palit man pud ka ani? Gipalit ko ni para sorry. Mangayo ko ni mag-sorry para magka-okay na tang ba, sorry. Okay naman ta. Magaling kang kupal ka. Ya, ako yang sa imuha ba? Unsa man? Unta dili na ka masuko kung mag inom-inom ko ba, shot ko ba? Masad. Sige na ba? Sige. Basta ang importante, okay na ni. Thank you ha.